Adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan, petsa 29 sa bulan sa Setyembre tuig 2022. Ato karong gisaulog ang kapistahan ni San Michael, San Gabriel ug San Rafael, ang mga arkanghel. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan kapitulo 1 bersikulo 47 ngadto sa 51. Sa pagkakita ni Jesus kang Nataniel nga nagpanulong kaniya, miingon siya, ani ay tinuod gayud nga Israelita og hingpit ang iyang pagkamatinud-anon. Nganong nakaila ka man kanako? Nangutana si Nataniel kaniya. Si Jesus mitubag, nakita ko ikaw didto sa ilalom sa kahoyng igira sa wala kapatawga ni Felipe. Si Nataniel mitubag, magtutudlo, ikaw mao ang anak sa Dios, ikaw ang hari sa Israel. Si Jesus miingon, bituo ka ba tungod lang kay miingon ako kanimo nga nakita ko ikaw ilalom sa kahoyng igira? Makakita kaunyag mas kahibulungan pa niini. Ug miingon siya kanila, sultihan ko kamo, makita ninyo ang langit nga maabli ug ang mga anghel sa Dios nga magsakakanaog diha sa anak sa tao. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.